igsuon madyong gabi madyong buntag madyong udto madyong hapon kaninyong tanan mga igsuon ko ni Kristo. Aniya na sa bukakuaron ni pagpadayag paghisgot sa mga pulong sa Dios sa pagpadayag na kaninyo apan sa dili pa sugdan naw kini sa mubo nga pagampo sa ngalan sa mansa nako sa Espiritu Santo. Amen. Langit ko namong amahan nga labing lahan sa tanan. Ginoo, salamat Ginoo sa kinabuhi nga sa kusugin nga Lord, mga ko Lord sa imong tabang nga ikaw maghatag ka na Lord ang dugang pangkaalam aron pagbatbat sa mga pulong kay wadyo kay mahimo Lord kundi jud kamo tapang kanang sa kinitanan ang gipanghajo so nagila mo sa panabang sa imong anak si Kristo. Amen. Sa ngalan sa mansa nako sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon madyong gabi madyong buntag madyong udto kaninyong tanan. Ug karon akong hisgutan ining may tungod ani sa mga istorya sa atong mga katigulangan nga human kay ang tao human mamatay ang iyang kalag niapa sa kalibutan magsuroy-suroy. Kini usa kini ka kuan kanan ang dili kini sakto nga paghunahuna sa matong mga katigulangan kay ato kining ibase sa balaang kasulatan nga human sa kamatajon sa tao ang iyang lawas o kalag mobilya sa lawas samtang ang espiritu mo pauli sa Dios. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7 nga adunay panagbulag sa lawas o kalag naunsa may metabo sa kalag human sa kamatajon hukman siya sa Ginoo. Basa na ito mabasa sa sulat ni San Pablo nga to sa Hebreo ulohan may tudling city nga hingi o tudling 27 Hebreo 9:27 nga hingon sa Pablo kay kinahanglan kitang tanan mamatay sa makausa ug tapos hukman siya sa Dios aron makadawat siya sa iyang ganti mayo o dautan. Nahuman sa gikaingon ko na ang atong ugato kining ibase sa balang kasulatan adunay duha ka klase sa paghukom. Katong general nga hukom sa Ginoo nga sa ikaduha na diyang pagbalik hukman niya ang buhi o mga patay ug adunay hukom nga tinagsa mao kini ang mahitabo nga sa gisgutan ni San Pablo sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 7 nga kinahanglan ang tagsa sa mamatay sa makausa ug tapos hukman siya sa aron makadawat sa ganti. Hebreo 9:27. Unsa kanang giingon ana nga kuan kana na ang giingon ana nga kadtong adyo binuhatan ditso sa langit katong way puling way mansa isang kalag ug katong daw tag binuhatan adto po sa impierno. Mao na ang pagtulunan sa simbahan unsa katong di pud may adto sa impierno dili pud may adto sa langit mo na gitawag og adto sa purgatorio nga gitawag sa atong simbahan og purgatorio nga dapit nga linisanan. Busa ka nang gingon nga nagsuri-suroy pa ang kalag sa kalibutan sa taong mamatay dili ka na tinuod. Usa ka na ka panghunahuna sa atong mga katigulangan sa unang panahon sa karaan nga wa tay mabasa sa balang kasulatan yana ilaran na mga panghunahuna. Ug kining giingon dinhi nga nagsuroy-suroy sa kalibutan dinhi pa sa ang atong Ginoong Jesucristo hinuon dinhi adi siya diyang saka sa langit dinhi siya sa kalibutan pa naga kuan sulod sa 40 ka adlaw. Mabasa na to sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto 3. Usa pa siya mosaka sa langit sa ika-40 ka adlaw pero hinumduman nato nga ang kalag nato kun kita mamatay adto dayon sa hukom sa Ginoo. Mao na diha ang pagtulunan sa atong simbahan duha ka klase sa hukom general nga katong ikaduhang pagbalik nga hukman sa Ginoo ang mga buhi o mga patay o hukom tinagsa nga kanan na ang hukman ta sa Ginoo. Mao na diha mga igsoon ko dihan ni Kristo nga angay kitang magtuki nini kay sa kakaingon ko na daghan sa mga karaan pod nga mao po na ilang pagtuo nga nagsuri-suroy pa ang kalag sa kalibutan pero
sud sa 40 ka adlaw pero di wa tay ba wa na wa tay sukaranan ana nga diya sa balang kasulatan. Amen. Busa mo na ang adyan ato pamalandungan nga kita magatuki kita sa balaang kasulatan aron dili kita mahisalaag. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo sa mga grasya maghihatag kanamo Lord. Kanamo Lord. Lord, salamat nga imong mga pulong nga hawa nagkikibat-bat ug mapadyoon kanimo Ginoo samtang kami magapahuway tibuok gabi nga ikaw malipod kanamo sa daw ta panipdi kami labi na sa law ayo na nagdaw ta mga damgo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.